kumusta? Alain na usab nga panahon nga kita makig-uban dinhi sa atong television program Takna sa Pagtuon. O karon atong pagahisgutan ang lesson 4 nga giuluhan kani og Justice and Mercy in the Old Testament Part 2. Ang hustisya ug ang kaluoy diha sa daan nga tugon Part 2. Human naman ato mahisgutan mga higala ang Part 1 o karon pagahisgutan nato ang Part 2. Apan sa dili pa ta mo padayon mga higala, ato hangyoon ang presensya sa Ginoo nga magahatag og kaalam kanato uban ni Pastor Asoy sa pagampo. Pagampo ta, silimbahon nga Dios, nagasangpit kami kanimo tungod kay among gibati nga wala kami arang mahimo kun dili nimo kami tabangan. Salamat nga pinaagi si imong balang espiritu, ikaw magauban kanamo karon. Tagay kami kaalam sa pagsabot, pasabta kami aron nga pagkahatag kami o pagpadasig ngadto sa mga naluya labi na gyud Ginoo, paglaom sa among pagtuon karon sa mga leksyon nga kinahanglan magamit namo sa among pagkinabuhi. Amo kini gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Amen. Ang ato nga lesson mga higala nga lesson 4 ginaablihan kani pinaagi sa atong memory text nga makita diha sa Ezekiel 47 versikulo 9. Ato nga basahon kini. Og mahitabo nga ang tagsa-tagsa kabuhing binuhat nga magapanon mabuhi ang tagsa-tagsa kadapit diin didto ang suba makadangat. Og didto unya adunay dakong duot sa isda. Tungod kay kini nga katubigan midangat didto ug ang tubig sa dagat mamaayo ug mabuhi ang tanang butang diin makadangat ang suba. Nindot mga higala ang ato ang discussion karon na sentro kini Pastor Asoy ug Ma'am Pinky mahitungod sa mga propesiya kuntag na nga nahisulat diha sa libro sa Ezekiel. Unahon nato mga higala og hisgot ang mga tagna o panan-awon nga nakita ni Ezekiel nga gipadayag sa Ginoo ngadto kaniya diha sa Ezekiel 37. Dinhi sa Ezekiel 37 mga higala gipadayag kini sa Dios ngadto kang propeta Ezekiel nga gipakitaan siya og usa ka panan-awon didto sa valley. Og nakita niya mga higala nga puno kani og mga bukog. Unya sa diha nga gitan-aw kani niya mga higala, ang Dios nagahatag kaniyang panan-awon ug makita nato ang discussion magsugod dinhi sa bersikulo 11 nga nagaingon ang Dios ngadto kang propeta Ezekiel mga higala nga anak sa tao, kaning mga bukog mao kani ang nagarepresentar diha sa katawhan sa Israel. Unya ang mga katawhan sa Israel nagaingon nga ang among mga bukog na nga uga. Unya ang among mga paglaom nawala og kami nahibulag diha sa Dios. Apan nagaingon ang Dios sa diha nga naka-eksperyensya ang mga katawhan sa Dios og panagkahibulag ngadto sa Ginoo, panagkauga tingali sa ilang pag-alagad, ang Dios nagahatag og tubag diha kanila. Ug ang tubag sa Dios magaingon dinhi sa bersikulo 12, nagaingon ang Dios, tan-awa akong mga katawhan, akong ablihan ang inyong mga lubnganan og ako kamong pagawson gikan sa inyong mga lubnganan og dad-on ko kamo diha sa yuta sa Israel. Og makaila kamo nga ako ang Dios og ako nagaabli sa inyong mga lubnganan o mga katawhan ko. Ako ang nagadala kaninyo gikan sa inyong mga lubnganan og akong ibutang bersikulo 14. Akong ibutang ang akong espiritu diha kaninyo og kamo mabuhi og ako kamong ibutang sa inyong kaugalingon nga mga dapit og kamo masayod nga ako ang Dios nagasugilon niini og magabuhat niini matod pa sa Dios. Mahinungdanon kani kaayo nga propesiya, Pastor Asoy, tungod kay tanaw kani sa espirituhanon nga kahimtang sa ato nga sa mga katawhan sa Israel kaniadto. Nindot ang initiative. Mauni ang kahimtang og kung atong i-apply ang justice og mercy, una ang justice, angay ginihukman kay dry naman kay sila. They are cut off, unya dry sila.
apan maayo kay ang plano sa Ginoo daay ngadto kanila. Ang Ginoo dunay gusto niyang i-revive ang word diha ang keyword diha nga gusto na akong emphasize. Ipabalik sa Ginoo ang kinabuhi ni adtong mga ugang nga mga bukog. Ang sa akong nasabtan si lesson kay nagrepresentar man kini sa mga katawan sa Israel. Miabot ang panahon nga daw nalayo sila sa Dios. Gusto sa Ginoo nga ipabalik ang pagkinabuhi nga buhi sa pagpakigsuod nga to sa Ginoo. Niya din nagpasantop nga ang tao di ay kita naatay purpose, naatay mission. Gusto ang Ginoo nga ang atong kinabuhi mahimong sandayong sa panalangin ngadto sa uban. Mao na siya. Doon natay mission and purpose. Sa akong nakita, sakto gina pastor kanang doon ni katuyuan ang Ginoo sa mga butang nagakahitabo bitaw sa iyang katawan mismo kay kung ato kong pamalandungon mga katawhan ni silang pinili apan niabot sa ilang kinabuhi ang kinabuhi ang gitawag og spiritual dryness. So nakita na sa Ginoo tanan tungod pod sa ilang pagkagahi bitaw sa ilang kasing-kasing nga nalumsan sila sa mga butang nahimo untang panalangin sa ilang kinabuhi, which is very practical, ma-apply nato ni sa atong panahon karon nga bisan pa nga kining mga katawhan sa Dios nga gipasabot gud niya nga iyang gihigugma, iyang giamuma unsa ba hinuon nga nahikalimot man. So diha kanilang spiritual darkness. Despite of that, gipakita pagyapon sa Ginoo ang iyang dakong gugma. Gusto niyang ma-revive, iyang gisaaran nga, okay, naay time nga moabot gyud nga mubalik ra mo sa pag-alagad, but it is also through His help and mercy, justice. Ang nakanindot sa Ginoo kay gisaan man niya ni unya masabtan nato nga kun imong katong ibasa ni Pastor Gingging bitaw kaganina, it was a promise. Isaad sa Ginoo nga ibalik niya. Kituman sa Ginoo ang yang saad, unya nag-ingon din hinga dapat sila kini kay mga Israel man ni sila kun ato ning aplikar sa atong moderno nga pagka-Israel kita nga mahimo tang kahayag ngadto sa uban. Ingon diri sa atong lesson, we are His workmanship created in Christ Jesus unto good works which God hath before ordained that we should walk in them. Ninduta kay nga pagkasulti sa atong lesson. Ingon siya nga kita iyang mga trabahante, kita iyang mga binuhat man taniya alang sa pagbuhat sa maayong mga buhat. Nga mahimo kitang magalakaw diha sa kinabuhi ug mahimo kitang kahayag ngadto sa uban. Tulo ka butang base sa propesiya nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga katawhan sa Israel mga higala. Tulo ka butang ang nahitabo. Number 1 mga higala, ang Ginoo mohatag og revival ngadto sa iyang mga katawhan. Unya ikaduha, isettle sa Ginoo sila ngadto sa ilang kaugalingon nga lugar, ilang dapit mga higala. Og ang ikatulo, mao nga ang Dios mga higala maghatag sa kaalam o kahibalo sa mga katawhan in a way nga ang mga katawhan makaila sila nga ang Dios mismo ang nagahimo niini. Sa ato pa mga higala, kung atong tan-awon ang mercy part sa Ginoo, ang kaluoy, masabtan nato di ay nga ang Ginoo mo'y nag-initiate ni ining tanan. Sumala siyang gisaad. Sumala siyang gisaad. So ang Ginoo mga higala, dili siya dili di ay sa atong kaugalingon. Ang pag-initiate sa revival, ang pag-initiate sa kanang stability, masettle ta sa lugar, o ikatulo, makarealize ta di ay nga kaning tanan gibuhat ni sa Ginoo alang kanato. So dili gud ang tawo makapangulipas nga tungod kay ning balik siya sa Ginoo. Kundili ang Ginoo mismo may naghimog daghang pamaagi. Siya gyud nag-initiate. O nga makabalik siya sa nag-initiate. Pag-alagad. Grasya. Mao ni ang grasya mga higala. Dili lang dai ang pagpasaylo, ang grasya gidefine nga dili lang kapasayloan sa mga sala kundi empowerment to live a godly life. Mao na mga higala ang makutlo nato sa ato ang leksyon base sa pananawon. Unmerited favor kibali. Unmerited favor tinuod na mga kahigalaan. Karon ato na pong susihon kaning ikaduha nga pananawon nga gipakita sa Ginoo ngadto kang propeta Ezekiel. Makita kini sa Ezekiel kapitulo 47 bersikulo 1 ngadto sa 8 nga kani mga higala
pakita ang Dios mahitungod sa tubig nga gikan sa templo mga higala nga nagaagas didto, mura og tubig nga galik out gikan sa templo mga kahigalaan. Nya makita nimo nga kani nga tubig paingon didto sa suba. Gani sa iyang pagtan-aw una, ang tubig nga gikan sa templo miabot ngadto sa iyang kiting, og sa diha nga iyang gitan-aw sa makaduha mga higala, ang tubig tama na sa iya ang hawak unya ikatulo sa iyang pagtan-aw pagsukod mga higala, di na niya masukod kay ang tubig nahimo namang suba, dili na siya makatabok mga higala. Unya kani nga tubig mipaingon ngadto sa kadagatan, unya ang tanang kadagatan mga higala na ayo. Ang word nga gigamit healing. In other words mga kahigalaan, ang Ginoo labi na kung imong tan-awon ang kahimtang sa Israel. Nakaadto man mo sa Israel ma'am no, og si pastor inyong nakaplagan, nakaligo pamangani mo didto sa dagat. Dead Sea. Unsa Dead may Sea. Dead Sea. Nganong ginganlan man na siya Dead Sea gani? Kay, sige, Ang Pastor. Dead Sea manggod, nakatilaw magita ko sa nakaparat kay ko download magi ko dito, nakainom magi ko gamay sa tubig. Sa akong nasabtan pastor, sige ra man gud siya dawat. Sige lang dawat wala exit. So naata ng hugaw, naata ng kaparat, naata ng tanan yun. Wala siya hatag, sige lang siya dawat. Mao na ang Dead Sea. Sa ako pong nakita, Pastor, sa iyang location ba, Pinakaubos. ubos mong gud ang location aning Dead Sea, so wala siya outlet, wala siya mahimong kapagawasan. So, akong nakita nga wala po ni giingon nga because it is already by nature, diha gid ang tubig nga wa nay kalutsan. Mo na nga tungod sa iyang sobra kaparat, wala ganit tanong mga babuhi. So akong nakita nga may purpose wud ang Ginoo ani aron mahimong sanglitanan sa usa ka kinabuhi sa tao nga kung di ta ka mao maluoy kay ang atong purpose ani manaraba sa mercy ang pagkamaluloyon ngadto sa mga pobre. So kung wala tay espiritu sa pagbahin o pakig-angay, wa gyud tawo mabuhi na to ani. Tinuod ang mga higala, ang Dead Sea manggod below sea level siya. O gani sa experience nga ako nakita nila ni Ma'am Pinky o ni Pastor Asoy sa nangaligo sila. Bisan pag muupo ka, di ka kaupok dito mga higala tungod kay dili man ka motiglom. Kay mulutaw man ka tungod sa kadaghan na kaayo sa Asin. Ang Dead Sea namatay siya dili tungod kay kulang sa nutrients kundi nang hinubra ang iyang nutrients. Sa ato pa di ay mga kahigalaan ang application ni ini di ay posible pod Ma'am Pinky o Pastor Asoy nga sa ato nga kinabuhi di ay usahay ang espirituhanon nga kamatayon moabot dili tungod sa kakulang kundi posible pod nga Tungod sa na-overdose. Tungod Sige lang sa kag dawat. paghinubra. Sige lang kag dawat ba? Sige kag appeal seminar, sige kag paminag wali. Dili bitaw nimo ipahat pod ngadto sa uban. Mo na mahitabo nato ang mahitabo kita self-centered na. Self-righteous. Ang atong self-righteous na. Moingon na diha nga holier than thou ngano man. Magununa naman lang ka nga ikaw may correct, ikaw may balaan kay ngano man. Sige kag dawat, dili ka kabalo mapahat. So ang tinuod nga giingon diha sa atong lesson, kanang gitawag bitaw Pastor King og practical religion. tinuod. Nganong practical man na siya tungod kay ang tinuod nga relihiyon di ay dili nang magsigilag dawat. Ang tinuod nga relihiyon magapanghatag. Mo share pud ka nga to sa uban. Dili lang tingali sa literal nga mensahe kundi sa mga pagkaon o panginahanglan sa uban. Mo na tinuod nga tinuhan. Dunay gisulat si Ellen White. Sa Huwebes mga higala, imo mabasa ka na ang comment ni Ellen White nga nakasulat diha sa SDA Bible Commentary Volume 4, page 306. Sa iya ang komentaryo. Nagaingon siya mga higala, true religion is practical. It is not so much a matter of abstaining from food as it is of sharing food with the hungry. So mao ni mga higala nga ang tinuod ay kuno nga relihiyon mao nga practical, dili pinaagi sa kanang dili pagkaon og mga pagkaon kana bang pagpuasa kundi pinaagi sa pagpahat og mga pagkaon ngadto sa usahay mga higala, ma-focus mo kay ta og dala sa mensahe ngadto sa mga taong gigutom
atong ipailaila nga si Kristo mo ang tinapay sa kinabuhi, pero di nila masabta na kay gigutuman lang tiyan. So, una sa tanan, tagaan mo silang tinapay, ay sila makasabot nga si Kristo tinapay sa kinabuhi. Mauna nga ang practical nga application. Practical nga application sa ako ikadugang ni mga kaigsuonan, Pastor. Mao nga ang di ba ang uluhan hustisya. Hustisya mao nga kung nahimo kang tinubdanan sa panalangin, kung daghan nag-awas imong panalangin, aron nga ma-practice nato ni sumala sa gipakita sa Ginoo sa daang tugon. Doon natay pagbati ngadto sa tawag tag sa mga kabus. Kay namang gutay concept nga kung ikaw na panalanginan, bahala na mo dihang mga kabusa mo, ngano mo dihang nagpakabus-kabus mo diha. O, wa mo maning kamot, anong nagtapol mo. Pero ang koreksyonan sa Ginoo ni ana, kung ikaw naa sa kadagaya, dili ba nimo bation ang kaluoy o ang pagtagad sa mga kaigsuonan sa imong silingan nga nagkinahanglan. Dili kay gikondisyonan nimo kay ako kang tabangan aron nga mo lapa ang akong atay nga matinabangon ko mo ni akong nahatag sa ila. Kun dili himo nang nato na sa sekreto unsay natabang sa imong wala nga kamot ayo ipabalo sa imong tuo nga kamot. So nakita nako ang hustisya mismo sa Ginoo nga wala gid siya ingon nga gipalabi o pinalabi o para ra ni sa mga Israelanon kay mao ni sila ang chosen people dili oy. So mo na ang failure nila sa una kay ang taang panalangin unta nga para sa uban ilamang gi pugnan mo bitaw na mga discrimination sa una. Ang panalangin day mga higala gihatag na sa Ginoo nato para mahimo nga ipahat ngadto sa uban. Kay kung ato galing sa in English i-hoard atong pugnan mga higala ang mga panalangin nga atong nadawat din ato ipahat ngadto sa uban ang mahitabo sa mata sa Dead Sea namatay tungod sa kadaghan. Mauna nga usahay dali ra kay ta maka-justify nga dili ta motabang tungod kay pareha ra man tang mga tao, pareha ra man tag panahon nganong ako gakugi man ko munang na ako ani malimot ang Ginoo mo'y gahatag kanato sa kauswagan ug sa panalangin. Mauna nga usahay di na lang tamutabang kaya mga tapulan pa ng mga tawhana pero kung imong basahon mga higala ang Biblia dako kayo og pagtagad ang Dios sa mga pobre sa mga tao nga naa sa kalisod. Gani he identified himself with the poor nga ang mga pobre mga higala niingon siya nga in as much as you did it to the least of these my brethren siya kung inyo kaning gibuhat sa labing kabus sa akong mga katawhan, gibuhat kaninyo kanako. Usahay ba, Pastor Gingging? Pangunahon na bitaw ta nga, di ba na may mga panahon nga na mga tao nga masig pangayo? Kabantay mo, ana. Usahay atong i-condemn bitaw. Mingutang, sa paning tuhana nga dako makiglawas. Ako ba nagtrabaho sakto? Nga dili man, sige malag pangayo, di man magkugi. Di ba? Sa akong nasabtan, hinamdom ang good ko, ako nang gipresent sa among professor ban, Pasugingging. Ang iyang tubag, murag nauwaw ko siyang tubag, nga siya nga, wala biya takabalo nga, unsay sitwasyon niya, unsay hinungdan, anong nainana siya. Kinaamang ko'y dito sa Cavite ba, sa Silang. Naitaw dito, at ipings nga, inighunong sa truck, masigigit siya pangayo, Amerikano, ba? Dili taga Pilipinas, foreigner siya diyon. Kada hunong gid sa truck, mangayo siya, dako, mag-isag lawas. Na-prejudice ko ba, ingon siya nga, Pastor, wala takabalo pastor, unsa hinungdan nganong inana siya nangayo siya. Sa ato pangingon dinhi sa ato lesson, dili ta magpili og tabangan. As long as nanginhanglan, ihimog yung tabangan kay ngano man mao na ang tinuod nga pagtabang sa nanginhanglan. Dili kay pilion nato unsay rasa. Okay, sa katapusan mga higala atong hisgutan kining usa ka bersikulo sa Biblia sa Mikyas kapitulo 6 bersikulo 8 kay dunay tulo ka butang nga angayan atong hisgutan dinhi. Mahinungdanon kaini nga bersikulo nga gisulti sa Ginoo nagaingon ang Dios mga higala kay gipakita na niya kanimo o tao kung unsa ang maayo ug unsa ang gikinahanglan sa Dios gikan kanimo. Number 1, to act justly ang pagbuhat sa minatarong. Number 2, ang paghigugma sa kalulot, love mercy. Ug ikatulo,
to walk humbly with your God, ang paglakaw nga mapainobsanon. Ato kunong tagsa-tagsaon naghisgot, so may but ipasabot aning to act justly. Siguro sa akong pagsabot na justice naman yung mga higala, sa akong pagsabot sa hustisya, walay hustisya kung walay balaod. So, kung maghisgot ta mga higala og to act justly, ang pagbuhat sa minatarong, base kana sa kasuguan sa Ginoo. Ang Dios mga higala doon na siya kasuguan ngayang gipadayag kanato o gani nagaingon siya kung nahigugma kamo kanako sundan ninyo ang akong mga kasuguan. Sa ako mga kahigalaan mao ni ang usa sa mga butang nga gusto sa Ginoo nga ipabuhat kanato, mao ang pagbuhat og minatarong. Although mahibaluan nato nga ang Dios ra ang matarong, pero gusto usab niya mga higala nga ang iyaang balaod atong pagasundon. Doon na manggoy mga hopeless nga mga situations ba nga gimension sa ato lesson. Kung naay mga tao nga wala na paglaom, nga kinahanglan atong matagaan pud sa paglaom. Kanang ingon diha nga tulo man na, di ba? Love mercy. To act justly and to love mercy. May mga tao nga wala na gid sila paglaom tungod sa ilang sitwasyon. Kita ingon nga mga Kristohanon, kita ang dapat makasabot nga kita ang panalangin ngadto kanila. Unsa ang ilang sitwasyon, bisag unsa ang ilang sitwasyon silang kinabuhi nga wala na sila paglaom. Kita di ay ang ingon sa atong lesson nga kinahanglan ingon diha, kinahanglan kita ang mahimong magausab sa mga komunidad. Na mga community bitaw nga mga tawo nga maayong tawa na magina sila paglaom, no? Pero dapat kita di ay ang mahimong sandayon sa panalangin ngadto kanila nga magdalag paglaom ngadto sa ilang sitwasyon. Daghan ang mga katawhan karon mga higala nga gigamit nila ang ilang talento ug panahon alang sa pagdala og kausaban sa mga komunidad, sa mga tao. Daghan kayo akong nahibaluan ni ana og magbalipayon ta nga ang usa ka komunidad na usab pinaagi sa ila ayon taon nga pag sakripisyo ni ana. Ikatulo ang ingon diri ang paglakaw nga mapainobsanon. Humility. Na ako'y bersikulo nga nahunahunaan, Ma'am Pinky, diha sa Pilipos Kapitulo 2, magsugo diha sa bersikulo 5, nagaingon, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Unya, magbaton ka muna ining hunahuna, sama sa hunahuna ni Kristo, nga bisan siya Dios, wala niya isipa nga pagpakig-away ang pagka-Dios. Kundili, nagpakatao siya, nagsulob sa sanina nga usa ka servant, o nahimo siyang he humbled himself and become obedient even to the point of death. So, kung maghisgot ta og pagkamapainobsanon, wala na tayo lain pa nga modelo kundi si Kristo. He is the ultimate example sa pagka mapainobsanon. Nga lisod kaayo kopyahon. Kaya ang tendensya manggod sa tao, sa diha nga naa siya, dato siya, may ka-afford siya. Naagid niya ang pagka papahitason. Dili siya gusto maupawan. Kaya padanglitan. Kana bitang mga tao nga maalang-alang og pagkadato. Grabe magina, mananina na sila. Ipailagid nila sa katilingban nga naa sila ika-afford. Lisod ka na nimo sila pagpasantop nga walk humbly. O sa man nimo na. Pero ang tinuod gyud nga naay espiritu sa pagkapapainobsanon, tinuod gani nga dato. Magsuot ra man gani na sila sinilas pagsakay eroplano. Ang tinuod nga dato ha. Oh. Kung ato lang mga higala nga itutok ngadto kang Kristo, siya gyud kaning usa ka bersikulo nga naatanan, pagpainobsanon, pagkamaluluyon og ang pagkamatarong diha na sentro sa kinabuhi ni Kristo mga higala. Daghang salamat sa inyong pagsunod ni atong programa nga Takna sa Pagtuon. Sa dili pa nato tapuson kani nga program, dunay pinasahi nga awit, musical rendition nga giandam ang atong programa alang kaninyo.
Ginoong Dios, dalaygon ikaw, tag-iya sa among kinabuhi o sa among hinulaman nga kaalam. Salamat nga ikaw nagapadayag ni ini. Tudloi kami nga kami lakaw nga anaa sa pagkamaluluyon, mapainobsanon ug labaw sa tanan pagkamatarong. Sama nga si Kristo Ginoo nagalakaw ni ining tulo ka butang. Tudloi kami nga ang mga katawhan among higugmaon ilabi na ang mga kabus aron sila usab makaila kanimo. Salamat sa pagtubag sa mong pag-ampo amo kani pagadawaton ng tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.